man ay. Pag-umo nang itabay ba yo? Bay. Karbo kita na Kita rabay. jud ana bay. Suway ko na to nag Masa bay. basa tabay. Suway na to bay. Aw siguro kayo na bay na. Kay bago pa rin na bay. Kanino ko kita na. Di bay, isa ka ni bay. Hala, always kayo bay. Bay. Inis kotes jud ani bay. Lampo Kini kayo. tabay ba yo? Oh, Sabay ay sabay. oh bay. Di ka takasukan ani sa tagiya bay. Buat na pagkahanay bay, kasi tagihanay. Kaya igo naman ito manghimasa ani. Uy. May nahimasa ang tabay. Sindot tabay yo. Sindot yung kay bay. Amis kay bay. Ay, sparring din. Oy, pre! Oy, pre! Ikaw mo rin na, pre! Ikaw man din na pre ay. Imo rin tabay, pre! Oh, pre, ako ka ng tabay. Den, mari. O sige, pre! Mangimasa sa amin dire pre. Amin ni suwayan imong cold spring. Cold spring na. Pakinis kotes. Gusto naman day ka, pre? Ay, okay ra kay, pre. Sige, pre, malingkod ta na, pre. Okay, salamat, pre. Salamat pre. Matay, pre. Hindot malin mong tabay, pre. Bago na, pre. Sa din ang humay mong tabay pre. Oo, lagi, pre. Sus, grabe, nugaya ra ba na nahuman ng tabaya, pre. 20 ka tuig. Ah! 20 ka tuig? Nya, grabe mabawa. Usara mong gruto ka pa. Nao jud pre. Naunsa dili gigamit ana sa inyong tabay pre ngano dugay mi ko na human. Pre, maong dugay na nahuman, pre. Kay dagom ra po na mo gikaot, ana. Aw, guna de. Aw, mao ba? Kinsa may nagkaot anang tabay nimo, pre? Ang nagkaot anang akong tabay, pre. Katong akong lulo. Wa kay bawo, pre nga. Katong akong lulo. Sus. Mukha tog 30 kadupa eh. Pero igabot ato sa 30 kadupa. Igabot ato, magkaot pag yung 30 kadupa. Makuyawan mo ana? Walang mo sa akong lolo. Namukot sila. Nasabod man iyang pukot. Iyang gisam, nagisi man. Di iyang yuktan. Nya karon ato gani ning humanon dayon kay ako patundan-an og bawon akong lolo. Nagukot sa ilong sa dagat ay mong lolo. Sos. Wala lang na sa akong lolo. Namukot sila. Ako ang bulinaw. Sus bay. Dako jud kaayo. Nanao usa ka dupa. Isa. Grabe, dakuan na po ang bulinawa. Kadako jud na ang ato. bulinawa, god. May buong paman mo ata eh. Kato akong lolo. Mano to siya. Iyang so. Bisag naa sa ilong sa dagat. Magsiga gihapon. Din apog ko mutuwa na ay. Unya ikaw pre. Muto ka na pre? Labaw na ko di anak mo to oh. Ikaw pre, muto ka to? Na. Labaw na kung di ko mutuwa na. Binutbot ng punay mga pre. Bot. Nay mas maayo ay. Padali atong kaot imong lolo. Ya imong bulinaw pagamye. Imong lolo patungaha. Ya akong pagon ang sauce akong lolo. What's up mga ka-Jemsog? So it's time to shout out now. So shout out kang Jenny Bilyaro. Shout out the CFFI Dalagit Base Command. Shout out behind J-Poy. Shout out El Tiger. Shout out John Carlos Tamantimix Jr. Alipio Carlos nga nasa Qatar. O shout out kang Kenneth Camco. Shout out kang Marco Viajero. Shout out Rian Masangki. Shout out Shane Olivar. Shout out John Reymenes. Shout out Ruben Salvador. Shout out Melodina, Idanyo Villacarlos o Idanyo Pamilya sa kanyo. Shout out Roslyn Vlog. Shout out Lablog TV. Shout out Jackie Lodo Moran. Shout out Gister Rumawas. O Shout out sad ka Elvis Britos sa nasa banyo. So don't forget to like, share, and subscribe.